Ako si Neria Interina Camontoy, usa ka senior citizen dinhi sa Barrios Dahilig. Dako kaayo ang akong ikasulti nga sa pagka-mayor ni Aaron na-improve gid ang lungsod sa Balingwan, labi na gyud sa mga senior citizens. Dako kayo iyang ikatabang kanamo. Nagpasalamat ko kaya Mayor Onabia o sa mga iyang kaubanan nga sa kami na mga kapansanan, wag kami niya pasagbi. O sa mga kamong kinahanglan niya magihatag. Napirahan man akong mata sa iyang pagtabang nako. Dako ang pasalamat ni Mayor kay kung wala sang ko nagduol ni Mayor tingali, dili na ko kakita. Disgrasya ko sa amo rapod balay, nadigyas ko ato, nabundak ang akong ulo. Nalipay kaayo ko nga usa ko sa mga natabangan ni Mayor, na luwas ko. O isa siya sa rason nga nabuhi ko karon. Daghan kayo ang natabang ni Mayor din sa among barangay. Kada December, na ipanghatag niya mga gatas, mga vitamins, unya karon dani nga kuan, mga chipon cake, dayon gatas. Daghan kayo, labi na pagid sa among senior citizen building nga. Salamat gid kay sa mga unabya uban mga lideris. Ako gyud kay nagpasalamat gid ko sa pag-abot ni Mayor dinhi tungod sa labi na gid sa Alpha COVID atong 2019. Then nadawat namo ang hinatag ni Mayor nga mga bugas by families o dayon daghan ba gid ang mga programa nga nahatag gid ni Mayor. Asa 9 ka termino niya sa among barangay, daghan kayo ang iyang nahatag sa amo. Una na dana ang among health center. Pagkadaghan na sa mga nagdala sa Balingwan, apan dili ingon ani gyud ka hapsay. Dili ingon ani kanindot ang na-achieve sa mga katawan sa Balingwan. Tungod kay nakita namo ang kabuotan ni Mayor, ang iyang pagpaningkamot, ang iyang financial nga support. Ako ma'am, salamat ko kay ni Mayor ma'am kay sa mga ayuda diri karon ma'am. Murag nakatagamtam gyud ang mga tao. Murag wa kay makaantaw man lisod gumikan daghan kay ayuda kahatag sa mga katawan dire. Oy, dako kay ma'am salamat kay ma'am nga nakadawat may na-appeal mi sa programa dadto nga higayon. Tanom mi sa mais, nakatanom pud ko nga kuan saging. So ang akong ikasulti may tungod sa iyang nahibuhat ni Mayor, maingon ko nga medyo daghan-daghan gyud ang iyang nahimo dinhi. Since naglingkod si Mayor Onabia dinhi sa among sa barangay Dahilig, daghan na kaayo ang kuan iyang nabutang nga mga proyekto sama sa kuan kanang covered court nga nabutangan nami dinhi sa una nga panahon kana murag lisod kayo sa amo na nga panahon sa una kay ang ako ikasulti dako kayo ang tabang gihatag ni Mayor Aaron sa amo sa may tungod sa bugas. Labi na itong pandemic nga hitabo. Dili kay kausa, kaduha, katulog yun, cycle, nihatag si Mayor sa bugas, and then mga vegetable, mga canned goods ug mga itlog. Nagpasalamat jud kog dako ni Mayor nga wala gid siya nagpasagad sa mga tao diri sa Balingwan kay in case og naay mga kuan baha, bagyo, naagi mga assistance gikan sa iya. Ako mapasalamaton ang Mayor Aaron Paul Onabia sa iyang gihatag kanamo nga sa healthcare nga libre nga hospitalization, CT scan, sa operation ug sa uban pa nga iyang gihatag para sa mga healthcare. Maraming salamat sa among kuha sa among pensyon. Abot ko datong pagsibinti na ko, iyang ikahatag. Maraming salamat sa Mayor. Salamat sa tanan gid Mayor. Mo gid ang among pangandoy kana. Mayor, daghan kay salamat Mayor sa imong programa nga APSO nga natabangan minimo nya. Daghan sad ang mga tao dili kay kamera, kung dili daghan sad ang mga taga Balingwanon nga imo gihapong natabangan sa imong programa nga APSO. Daghan kay salamat Mayor sa imong programa. Unta magpadayon paghihapon ang imong programa sa sunod pa nga mga katuigan. Ang ako jud pagpasalamat ni Mayor kay ang akong anak
is naihernia. Ang Bisaya is tampayak. Bisan piso, wala jud ko'y nagasto kay tungod ni Mayor. Sa paganhin ni Mayor sa Balingwan, maskin bata pa si Mayor, daghan gid kayo ang iyang nahimo. Hantod karon nga magsiyam na katuig si Mayor, daghan gid kayo ang nangakabenepisyo ni Mayor. O sa tanan nangagi nga mga kandidato sa miagi, wala gid mi nakadawat og ayuda sa bugas isa ka kilo. Pero sukad nag-abot ang mga unabya, nakadawat jud mi. Dako mi kay mo pasalamat ni Mayor nga siya bitaw na himong Mayor, aya pa mi naka ilaba kon unsay tupad kay sa una sa nangagi wala gid mi naka kuandan ha nakabenepisyo. Kami pod mga PWDs na pasalamat pod ni Mayor kay dili lang sa kanang kuan kay nakatabang pa sa mo through cash for work or kanang mga assistant. Lahi gyud ma'am ang sa una ug karon. Ang karon ma'am naa man gud siya namo masampit. So dili gid siya magtalikod sa among mga problema. So pasalamat gid ko ma'am, apil ang iyang pamilya akong pasalamatan. Magpasalamat kami sa Mayor nga nagutang niya ng among kuwan sa senior citizen.